na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa ta maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Daghong sasapaha. Nabuak ra ba ang tanan gabi eh? Unsa? Nabuak? Kisamay nagbuak? Oy, nakakita, madam. Ang tanang plato nga sud sa planggana ang gihuwad sa sahog. Ay, mas dilang dili na kini mahimo. Giatake na kitag maayo sa daotang mga espiritu. Ambi ang akong Biblia, Adela. Pagdali! Oh, madam, dili ko si Adela. Ako si Annalisa. Ha? Madam, nganong pero may makahisgot ni Adela? Napatay naman siya. Patay? Patay. Oo, day tuod, no? Patay naman do ituod si Adela. Sige, madam. Ako nang kuhaon ng Biblia. Saan man imong Biblia? Ha? Oh, gusto mo kakang mubasa sa Biblia? Kay panagang sa mga daotang espiritu. Ay, tuod. Sige. Kuha ang Biblia. Mubasa ko og Biblia. Ay naman dahil si Rodel. Wala naman siya sa kuntupad sa kong pagmata. Mayong buntag diya, Ma'am Sabrina. Um, Andam na iyong pamahaw sa lamisa, ma'am. Hain na si Ana Carding. Doon na may buhaton ka rin. Tuwa pas taas, ma'am. Nagatiman ni Madam Mercy. Mao ba? Sige. Magpaabot na lang ko kung mahumansig at iman ni Mama, ha? Ay, Today, nakakita ka ni Rodel? Oh, wa man, ma'am. Hain magaday siya. Unsa man, gusto kang akong pangitaon, ma'am? Oo, palihog ko. Ingna nga magdungan mig pamahaw. Okay, ma'am. Salamat. Nagpinag-uman ni si Rodel. Mura man og naglikay siya na ako. Hain man ni si Sir Dil. Ay. Hala. Tuwar siya sa ilawom sa kahoy. Naglantaw sa layo. Dulo na ko eh. Si Rodel. Uy, ilaw mo kayo din siya gunahon na. Sir. Uy, Karding, ikaw din ha? Ako sir. Kuan gipapangita ka ni Ma'am Sabrina kay mamahaw na ko mo. Wa ka ba mahadlok ining dapita, Karding? Ha? Kuan sir. Medyo mahadlok sir pero mura mag-uog na anad na sab ko. Kay mao may akong ginahuna nga dili gyud makapasakit nato ang mga espiritu nga makita ni Annalisa. Gusto ka. Mga tinuod nga tao ang angin kadlukan, Karding. Ug dili ang mga espiritu. Hinuon, makamatay man sa ning kahadlok sir. Kay kung makurat ka o masubrahan ka sa kahadlok, patakar ang kagdagan. Kung magkalisod mo, ambak kag bintana. Sir. May nakahasol ba nimo? Doon na, Karding. Unsa man na, sir? Ang tinaguan sa kong inahan. Ha? Sir. Daghang bitaw wa isulti ang imong mama, sir, no? Pero lisod na siya tuan, sir, kay bisan unsa naman ang masod siyang ugot. Limtano naman kay na siya. Malimot kay siya, sir, nga patay na iya mga kaila. Unya, malimot po siya gani nga nagtaptap na siya sa mata. Mo nga nagtuo siyang nabuta siya. Dabuhat na ni Mama, Karding? Oo, sir. Gapon. Kinahanglan madako palayo si Mama din eh. Maayo pa, sir. Maayong buntag, Ma'am Sabrina. May kay niya ka na, Ana. Gibiyaan lang nimo si Mama? Oh, ma'am. Maghuwat ra ko nga manawag siya.
Nalingaw pa man sad siya sa pagbasa-basa sa Biblia. Biblia? May Biblia ining baya? Doon na, ma'am. Karaan na nga Biblia. Biblia pa ko na sa inahan ni Madam Mercy. Mao pa? Maayo unta kun ato ning mahuwaman, no? Ma'am Sabrina, gidaman ba ako gabi eh? Ha? Unsa ba imong daman? Lain kayo, ma'am, uy. Nakita gyud ako ang gipatay ni si Rodel si Adela sa akong daman. Unsa? Nakahilakbod ko sa akong daman, ma'am. Kay mura magyug tinuod nga gitunggab ni si Rodel si Adela. Imposible ka nang mahitabo. Mobita na nga akong gihuna-huna, ma'am. Dili mahitabo nga matinuod ang akong daman. May demonyo gid ining baya. Og nagsunod-sunod din ako, ma'am. Unsa? Ako ang iyang pultahan. Aron makapanghadlok siya sa uban. Ano? Ayaw pa ko na una, ana. Malinglahon ang mga demonyo. Dali na. Sugdan na nato ang atong buhatunan. Magsunog ta og insenso ug atong paasuhan ang tanang kwarto ining baya. Kinahanglang makumbinso na ako si Mama nga mopalayo ining dapita. Aw, ingnan na lang siya nga mo bakasyon mo. Gusto. Ako siyang sultihan na. Unya, sir. Pamahaw na, sir. Tuwa na baya sa kananan si Ma'am Sabrina. Uy, sir. Baniuna ko, Karding. Asa man ta, sir? Sige na. Buuy og asin ang pultahan sa kwarto ni Mama. Oh, Ma'am Sabrina. Ako na'y mo paaso og insenso sa iyang kwarto. Oh. Ayaw kong samo ka, Annalisa. Ma? Oy, ikaw man di ay na. Unsa man ang imong da? Insenso, ma. Mahimog paasuhan akong insenso ang imong kwarto? Oh, sige, sige. Aboga ninyo ang mga daotang espiritu nga niya sa akong kwarto. Salamat, ma. Ay, Oh, may tao sa pikas kwarto? Oh, nasuko ang demonyo. Lakaw-lakaw, aboga ninyo ang demonyo sa kwarto nga gihikugan ni Filimon. Ha? Ma'am Sabrina, murag may tao sa kwarto nga gikandaduhan. Ablihin ninyo ang kwarto ug aboga ang demonyo. Lakaw na kamo! Annalisa, dali. Sunod na ako. Sir Del, anong manhim man ta sa nasunog nga bahay? Doon ako'y gustong tugkaron ining dapita, Karding. Unsa man na, sir? Ay, sir. May tao. Tao tuod. Tao tuod ka nang naasloyo sa naputol na haligi. Hoy! Kinsa ka? Kung tao ka pakita! Kung ongo ka bahala! Kinsa ka? Sir Rodel, ay ako ni. Sino ang elmo ni mo? Lo? Lu? Ay nahuman naman ko sa akong trabaho sa bahay. Ay maunga ng limpyo na sa kuting eh. Annalisa, kuha ang yawi ining kwarto, ha? Oh, ma'am. Sa katong milagubo sa sud ining kwarto, ha? Oh, naanasad. Doon nakitaw o mananap sa sud. Oo, unsa man? O pagin mo makasud anang kwartos demonyo? Nabati nimong lagubo sa sud, ma? Oo, nakabati ko. Ma'am Sabrina, yan ang yawi, ma'am. Pangandam ka mo. Oh, ma? Pangandam mo. Kay basin inig abli ninyo anak putahan, dasmagan mos mga demonyo ug musod nis inyong lawas. Basin masudlan mo daotang espiritu. Pag-ampo diha, ma. Nagunit magyud kag Biblia. Pag-ampo. Sige na, Annalisa. Ablihin na ka ng kandado. Oh, ma'am. Oh, na, ma'am. Naabli na ang kandado. Ablihin na ang pultahan. Oh, Oh, oh. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!